Bisan unsaon, dili na gyud malalis ang Roman Catholic Church natukod sa 1099. Ang mutuo lang ni ining maong klase sa pamahayag o argumento kadto lamang mga tawo nga ignorante, inosente or way nasayran sa kasaysayan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman kay kung wala kay nasayran magud-ani dali ka mailad. Dali ra kaayo ka malingla sa ingon ani nga klase nga gitawag og statement. Bisan unsaon, dili na gyud malalis ang Roman Catholic Church natukod sa 1099. Dili malalis kung ang gipuntingan sa maong statement sa nakasulat sa standard reference referring sa whole institution, ang buti pasabot ang origin sa simbahang Katoliko. Ang pagsulti nga ang Iglesia Katolika natukod ni atong 1099 dito sa Jerusalem, dili na referring sa whole institution, kundi referring kana sa particular patriarchate nga kaniadto wala sa Jerusalem apan gibutang kini tungod sa hinungdan nga klaro na ang separation of the Church of the East and the Church of the West. So kana pagpadayag nga diin ang Santo Papa gimbut-an niya nga butangan og hierarchical og structural based ang maong gitawag og Jerusalem kay pagpadayag nga diin kinahanglan mag-exist ang Latin Church dito sa ang nagdominar mao ang mga Eastern churches. Pero wala kini nagpasabot nga diha pang pagkatugod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Gani ang nagsugo niya ng panahona si Papa Urbano II nga diin iyang gipadala ang mga crusader sa Jerusalem aron pagtabang sa Emperor of the East aron pagbawi sa gitawag og balaang luna or balaang gitawag og lugar nga diin gikonquer sa mga Moros kaniadto o kinahanglan kining bawion o kinahanglan nga huptan kini sa Kristiyanong gitawag og relihiyon. Bisan unsaon, dili na gyud malalis ang Roman Catholic Church natukod sa 1099. Unsa may ilang ebidensya sa pag-ingon nga ang simbahang Katolika natukod ni adtong 1099? Actually ang ilang gibasa kanang basahon or standard reference nga din gipagawa sa Encyclopedia Britannica nga naa sa article nga Jerusalem. Pero sa akon lang gikaingon, dili pa lang dugay dili na referring sa whole institution kundi referring kana sa particular church or local church nga gi-establish didto sa gitawag og Jerusalem nga kaniadto wala pa nga naman kay kana mga lugar man gud na nagdominar man gud na ang Eastern Church pero subject gyapon siya sa Santo Papa sa Roma tungod sa hinungdan kay for the first 1,000 years walay laing Katolikong iglesia nga nag-exist at the time mao lamang ang simbahang Romano Katoliko nga gidumalahan sa Santo Papa. Ay, ang gigamit nila Encyclopedia Britannica man ang Encyclopedia Britannica lang gihapon ang miingon ug ang misulti nga diin ang Roman Catholic Church matrace ang iyang kasaysayan sa panahon sa gitawag og mga apostol sa unang siglo. Nya dili biya magkasumpaki ang Encyclopedia Britannica siyang galingon nga niingon siya 1099 na tukod, nya niingon na pud siya nga first century na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Dili man nagsumpaki in the sense nga ang whole institution nagsugod siya sa tuig pa sa mga apostol. Og ang kanang 1099 again mao kana ang pag-establish sa gitawag og Latin Patriarchate didto sa gitawag og Jerusalem. Bisan unsaon, dili na gyud malalis ang Roman Catholic Church natukod sa 1099. Mao na sa akong giingon nga inosente ignorante lang ang mga taong mailad ni ining maong mga tawhana sa hinungdan nga kanang mga dokumento or mga libro nga ilang gipangkot, gibasa nila nga wala sila insaktong comprehension at the same time wala sila gitawag og complete information concerning sa history sa iglesyang gitukod ni Kristo for the first 1,500 years. Man nandita pailad kay tungod kining mga tawhana ang mga mangingilad kaniadto magbitin apan karon nagbitbit ng Biblia pareha ni ining maong mga tawhana. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sanado Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.